ako gipasilig dire. Na ako may madam. Kaya asa na daya tong hardinero dire? Pabakasyon sa mong mami, gipaadtong Japan. Ngano man ako'y nakasilig dire, yaya? Lain pod kaayo. Ako pa'y manilhig nga naghugas kog plato dire. Binuang na ni yaya ba? Wala ko na nga nduy ani ba? Pagkaon ta ko grabit karon yaya. Tama ra pod na madam, kay ayahe kay ka. Sige ra kag pangayog kwarta, wala kay laing trabaho. Mura naman kasi mami yaya. Layo kayo mo. Akong mami siksi, ikaw tambok kayo. Ikaw madam, hinawayon kay ka. Naambok na ba yan ang aping nimo? Ay, masukol na gid kay yaya ba? Tumbo na ka ka mami daddy. Layaso na gid kanila yaya. Bantay ka. Ako, nahadlok ka na madam. Ako pa'y tuuhan nila. Grabe gid ni si yaya ba? Ilad na ni si mami si daddy ba? Hawd kayo mo dalag istorya. Lagot ni yaya. Madam! Madam, nakoy pakita sa imo, madam. Sabi na si De. Nga, madam, oh. Sa man na si D? Kaon man ni madam. Asa man na ni mo nakuha si D? Wala man kay kwarta baka palit ana. Nihatag ni tita, madam. Tita na tita, akong mami. Oo, madam. Agiyan ko, niya nagbakta. Mo na ni tagaan ko makaon. Kani gid si mami, giunan niya tagaan si Sidi. Diya sa ka Sidi ha, kay mo sa ko sa balay. Naon sa man to si madam, mura man na suko. Yaya, naman lagi si mami. Dapat to imong mami ganiha. Pero nilakaw dayon kay naa siya flight pa Manila. Ni gid si mami, wala ko niya giulata ba. Unya yaya, wala siya gibilin sa kuha. Wala may gibilin sa amo madam. May pasisitig, binon niya pagkaon. Ah, kasi di na gid ang palangga si mong mami. Binuang man na yaya, oy, ako'y anak pa dili si Sidi. Ambot si mong mami. Nganong si Sidi lang nakita. Di ko gumasagot yaya, panapulihan ko ni Sidi. Bantay kang sidiga ka. Naday kay plano pulihon ko ha. Ah, wala na jud madam, si Sidi lang palangga. Di jud po di yaya, ako lang ilang bibi. Maldita manggod, maong di na palanggaon sa iyong mami. No, no, Karong kang sidiga ka. Sidi! Ikaw Sidi ba? Ikaw Sidi ba? Wala patchop naman ka kila mami. Unsa man madam? Ngano sige man kag dul-dul kila mami. Gusto na ka puyo sa mo ah? Wala man madam. Niagi ra man si tita. Agian ko niya og baktas. Ikaw Sidi ba? Ayaw dul-dul kila mami ha. Makitaan lagi ta ka. Bantay ra gyud ka sa kuha. Wala man madam. Niagian jud ko niya madam. Mao to na atagan ko og boy squid. Ikaw Sidi ha, bantay ka sunod Sidi ha. Unsa man to si madam? Na high blood man.